Naramaga atong panduang sibot og panduang sibot ato maga. Yan. Maga. Maga, good morning sa tanan maga ay may hapon sa tanan. Hapon na karon. Oras sa to karon maga ay kaming to 1 AM maga ay 1 PM. Magkalaon na maga. 12:50 ba na maga. Maga. Atong vlog karon maga na nanguha di kog isda diri maga sa ilalom sa dagat. Bali ato lang hilaon diri sa igbaw maga. Ana na to makita na kay wala tay underwater pa na kamera. Karon maga di ata karon sa barangay Burabud. Liti maga, Liti. Biliran Liti. Karon maga ako na ang aton maga ato gihisto sa racket. Og maga abanikan niyo maga. Og salamat sa akong mga viewers, subscribers, salamat kay tanan. Og kay shout out kay Winalin EJ Gentry maga o Living the Good Life sa iyang kanon tabang sa kuha. Ay pila na ka months maga siya nag-sponsor sa ako sa akong kaon bugas bisan pagkay sa mga uban pang mga materialis sa atong kuan kinabuhi maga siya kapoy nag-sponsor sinilas uban pa. Salamat kay Living the Good Life o Winalin thank you po. O sa tanan mga salamat sa Ginoo kay nagiginoon tabang sa karon mga at itong anisda ani para ni sa tubong sa isda sa fish pan rapod tubong sa tilapia. Mao nga ali naglulon diri ng kubkuban damong isda. Og ningari ko kay dang daing hulog. Kay naagid. Pero maga itog na nagagaw pero ako lagon taon. Okay, aron ma-receive nato ni isda. Kay sayang kayo. Maga kitaan nyo maga. Nagdadi kog panak pero wala na ko makuan. Maga, kitaan niyo maga. Ay, lisod kayo atong vlog karon nga matay kuan. Ano maga, kung tamo tatadali na maka content tag kuan. Story na to na maga kay sayang atong oras sa panahon na matay. Makita natong memories. Maga. Maga ha. Kay maghatag sa ko diri sa Burabud karon ug di mo dapat. Maga. Ang yun sa inyong isda. Maga Maga, kita nyo maga, tamban na po ni siya maga. Tamban kasagaran tamban maga, atubong sa fish pan, tubong na to sa tilapia maga lah. Tilapia. Ay, nakadamo na ni. Nakadamo mga nakadamo. Kadamo mga wala kadamo manani. Wala naglisod ako kay natin sa isda na sa tanaw itong isura na nakadamo sa isda mga nakadaghan. Maga masabog otro o nagkitaan niyo otro maga.
Abang banggil lang mga pila ka seconds o minute mga atong paghila otros sibot. Oh, kadadamo sa tangkuan. Isda. Ato sa nipos mga angay. Mga nanapod mga atong panduha bira sibot. Atong panduha bira sa sibot mga na atong ipamulit na isda sa ilawom sa dagat. Maring mga tara man tong isda ni na mga atong mayroong sibot mo sa kadamo mga kilo, mga 30 kilos ka isda kadamo atong nakuha kanina. Okay ni panduha karon mga. Ato ni sulayan og mga pila ni ka kilo pero di daghan kayo mga siguro mga 25 kilos mga na. Pero okay na mga monitor mata sila sa dagat. Upat o tulo ko na para mga alawm mao nga maboro gid. Dili ra naglulan ang kubkuban kay balas man. Mga ato nang hilaon natong sibot. Kay sugod ang putapan kay mauli ta. Mga gitugnaw na jud ko mga mao nga na ko muli. Kay gitugnaw na ko. Kurog na kay murag bikog na ko na tiil. Bikog na tong tiil mga kay kini itong kan. Anak ko surok-surok, bugnaw na surok-surok. Nagat pa tayo niya. Hindi fishing mga. Kaya nagdamog ko kanina, watak entra. Okay. Nagdamog ko, watak entra. Ito ba? Hindi mo kasali na. Jagod boss. Usog ba ka? Usog ba ka? Ang tambangin na ba? Upkuban? Usog ba ba? Usog ba ka? Mana lang ko ron? Oh, pwede ka pon. Mga matuto sa bye-bye kaya din nangayo masig matagaan na to. Si matagaan na to mga kaya din nangayo ato na pong mga kuan mga ka-relatives. Kaya lang matagaan na to kasi pinakabok. Nara mga atong panduang sibot og last na gini kay muli na ta kay tugnaw na pugid. Tugnaw na pud. Kurog na atong kuan. Itong body mga. May tagin tugnaw. Kurog na ka. Last na ni mga natong pagkuan. Sisid kanina kay kurog-kurog na jud ko tugnaw na. Tugnaw na atong kuan mga atong katawa atong lawas. Mga panduang sibot. Ay. Mga oh. Naga masibot. Naga. Panduan sibot nato mga. Naga mata maklaro ninyo ay naglisten na tani. Mga salamat kayo sa mga viewers, subscribe, salamat kayo tanan. Wag ta mga padayon ta mga kay. Kasi matagaan na to dito sa bayabay karon. Di mga hayop tagaan ta nato. Mga siguro abot na ni mga na mga kon 45 kilos tanan. Isda. Mga abot na ni mga 45 kilos. Ini kada na. Tulugasan to sibot para unya wala. Diretso ta kay trabaho managat pa.
ito mga. Ito. Maga ato lebak ang kamera maga. Maga atong isda. Nakadagan atong isda oh. Nara tong spurgan na gikan nga Kalabog TV. Ito palit. Salamat kay Minalin Igay Gentry sa iyong suporta kanunay. Nakapalitan na ng mga gamit. Maga, ha? Tuntamban na mga abot na ng mga 45 kilos kadaghanon. Na mamudunggo tas bye-bye kay sige di mga ayo. Si matagaan na to. Mga salamat ako sa mga viewers, subscribers, salamat sa tanan og bas hindi rin ako duotong video. Salamat lang ina. Salamat ko sa tanan oh. Ingon sa Ginoo mga salamat sa Ginoo sa kanunay suporta sa ato ah. Tabang og kay ano. Salamat kay shout out kay Minalin Igay Gentry og Living the Good Life. Salamat po guys tanan sa suporta. Thank you Lord. Salamat sa blessing po. Mga bye-bye mga.